Today, they're going to teach me how to do it myself, and in so doing, teach you. And our episode today is all about how to fix a leaking toilet faucet, or any faucet for that matter. And my good friend here from Ronda, Adonis, is going to teach us how. Adonis, nakabantay ko bang ang gripo na ko sa CR or anywhere actually sa balay, murag iyang sirit kanang murag nagpusot-pusot ba dili bitaw ditso bitaw atong una kusog kay agas niya paguman for long time na mura siya gatriko lang siya gatutuo lang siya murag hinay ba ngano man na bay mga sulbad na bay. Yes, dali ra kay na sulbaron, no. So ang imo ra gyud buhaton na imo ra gyud tantangon ang kanisang aerator. Matangtang din na Yes, matangtang ni siya by using the special tools like we discussed. Okay. Kanina itong Pwede naman dayo. Adjustable May mo range. nang ipalawagan daan. So mo ni aerator. Yes, man aerator. This is the aerator. So kung naibuong mo nga hinay ang agas sa inyuhang tubig, ang pasabot ato siguro basig na clog ni siya because of the hard water, right? Yes, because of the sediments nga ni accumulate inside the aerator. So yan tabunan. So ngano kinahanglan man ni ngano ibutang ko man dito eh. Ngano na aerator? Ang kanang feeling guys sa water nga mo touch mo ang lahi mo gutong diretso ang force sa tubig sa imong hands. Mas maayo na aerator kay mo soft ang iyang agi sa tubig ba. So man ay purpose sa aerator jud to soften the flow sa water. Okay. Kung diretso ra na siya murag kusog na kay ang pwersa nga mo padung sa imong water sa imong hands. Nya ba usahay sa bay magtutuo sa ni dire pita bay kabantay ko magtutuo sa mo dire. Kana diha possible ang imuhang cartridge na kanang sud sa iyang cartridge yung ceramic disc is napudpud na. So ang imong buhaton na you will use any special tool to remove this one and replace with the new cartridge which is available right away sa tindahan. So imo na ning tangtangon? Yes. So unsa man ang pagtangtangan niya? Counterclockwise is Yes, counterclockwise, but you need the special tools to remove the cartridge. So abli siya. Yes. Ko ang cartridge. Oh. Ako man may list na to. May list na. So mangutana lang ka cartridge for a specific kind of faucet or universal to siyang cartridge? You need to inform the merchandiser or kung kitchen, kung lababo. Kaya there are certain man sizes sa iyang body. Mas maayo siguro imo lang to dado ang cartridge. Yes, so you bring the cartridge para maayo to dire pang ilisdan mo. Sino sa ilisdan? Sayon kung naka special tool. Okay, so you have to have the special tools. And of course, you should have bought the special tools that we talked about in the previous episode. So you have to have watched or seen that so that you will be able to do this, right? Ang special tool nimo gamiton diyan ni agatong adjustable range. Okay. Mo gito siya tools nga pang tangtang sa gripo magka-leaking sa. Okay, last na gid before you go because I know you have to go. Ang CR na ko ba murag whether we like it or not kanang CR pero may mag-deposit gid na kada adlaw, di ba? So medyo dili gid nindot ang iyang baho. Gisuwayan na akong tanang produkto. Pero murag lisod gid ba? Murag naagod si baho gid, naagod siya magpabilin. Kadi nga ano man na unya paghuman masulbad ba na siya bay? Yes, ilo di ko so dili. Yes, masulbad gid na siya no kung mag-daily ang pinaka the best na mag-daily ka mag-clean. Daily cleaning. Okay. Kung madag daily cleaning kung nakay tagbantay sa nakay yaya or sa ba kanang nakay helper so sa ako ra bay gyud. Kung ikaw ra so naay mga basic kanang steps or basic cleaning techniques on how to clean your bathroom, no? So kana na makita ra nimo sa mong kitchen like kanang vinegar. Vinegar. Yes, white vinegar or water. Yes. Yung palihan na gyapon 50-50 ra gyapon. Yes, 50-50 kung usa ka pail sa balding tubig so half ana. So mo ilo itrapo. Yes, itrapo mo sa iyang area sa tubok. All the surfaces of your CR itrapo nimo paghuman imo lang iwaswasan. Yes, waswasan nimo bali. Waswasan mo water so, para mawa iyang suka nga baho. So dili naman ni magsuka imo ang CR humot na. Yes. Yeah, maybe you can now put your deodorants or your perfumes for the CR, right? Yes. Nga deodorizer, di ba? Yes. Mo ni ako ang laing tip, no. So kung manglimpyo gay mo sa bathroom yun or sa inidoro, ayaw dyan mo gamit og muriatic. Oh, muriatic. Nung ka ang muriatic because it's toxic to the environment and it's toxic to you. Might end up hurting yourself, right? Makadaot, ma-inhale nimo ang iyang fumes, madaot imong baga. So ang kuan gid na laing madaot imong baga plus ang imong mga kanang madaot sa imong CR madaot like kaniyang faucet tungod sa iyang fumes. Guma, di ba? Tungod sa iyang fumes mo pilit sa body sa imong faucet or sa imong angle bar
ang gold bulb, flexible hose, silicone shower, tanang nasod sa imong bathroom. Don't use any toxic products. Use only white vinegar and water, equal parts, and just use that to clean your CR. Yes. That way, it's not only healthy for you, it's also healthy for the environment and your kitchen equipment, your kitchen bathroom fixtures, right? Yes. All right. Yes. Adonis, thank you. He's taught me so many things today. Thank you, and keep watching and know how to do it yourself.